Hello mga guys! Ako kini si Richard Gomez TV no? Sa Richard Gomez TV gikan mga guys no? Ang akong bagong content karon mga guys, herbal gyapon mga guys no? Nagbuhat ko bagong content mga guys para nga matubag na ginako ang mga pangutana sa mga tao. Mga guys, mao ni siya ang kakao nga pula. Dili po tong kakao nga green. Ang kakao dili lamang himuong kape, kundi tambal usab siya mga guys no sa mga matagtiki kanang mga hubag-hubag nga balhin-balhin nga mga hubag-hubag. Kini mga guys ang isa ka bunga niini mga guys, imo ni siyang kuskuson sa kutsara ug ihampol nimo sa matagtiki. Apan ayaw bulita tanan mga guys ang hubag, pabinli og buthanan. Do? Ang paggamit ani mga guys pinaka the best kung panahon na sa pagtulog sa gabi nga makarelax ka na. Do? Para dili siya matandog-tandog. Pinaka the best mga guys no nga tambal sa matagtiki. Dili na kinahanglan mo ato pag doktor no, pero ang mga generic makaayo gyapon. Apan kung naa ka sa kalayo sa dapit, okay ra kung tambalan nimo og bunga sa kakao nga pula. Pinaka the best nga tambal sa matagtiki. Kini si Richard Gomez. Please like, follow and share.